sa atong lakaw diri sa kalibutan, sa atong kinabuhi, no, as we go along, makahibalag gyud kita ni anang mga problema, mga stresses, mga depression, anxiety, mga panic attack, nervousness, tanan ato gikanang sinati mintras buhi pa kita. Apan adun na ba kana siya kasulbaran nga mahimo aron makalingkawas kita ni ana? Mao kana atong isgutan karon apan sa dili pa. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So without further ado, atong isgutan karon ang depression. Daghan kaayo ang mga tao nga di gyud ganahan maminaw ning depression. Apan sa musugot kita og sa dili, ang depression usa ka na sa dili nato sa likway nga pagbati nato nga tawo. So, ari kita sa meaning sa depression. Ako lang kining himuon nga labing sayon aron masabtan din sa tanan, no? Kanang depression, kana kita mobati kita nga wala kitay lahay. Mura kita nagmagulanon nga wala kita kibalog unsay nagulaan o nganong inana. In short, kana kita mintag wa po kay lami oy. Mingon na ganit tani anak sa ka tawo nga wala siya lami, wala lami ka istorya, wala lami ikakuyog, wala lami ika kaning halubilo or whatever, mura na siya na killjoy or unsa ba diha, nagpasabot ka na nga depression, no? Naa kanya ang depression, kana something nga murag lonely, murag blue, nga whatever, no? So, mao kana ang depression. In short, walay lahay, walay lami, no? So, unsa man ang mga hinungdan nganong ang tawo ma-depress. Sa mga libro sa akong nabasa, aduna kanay tulo, physical, mental o ganang spiritual, no? Physical, mental, spiritual. So sa physical, tingali stress, no? Kanang stress usa kana siya sa makapa-depress. Muna magbantayanan kay ilang stress. Ma-stress sa trabaho, ma-stress sa relationship, ma-stress sa mga unsa na lang butanga nga nagpalibot sa tawo, no? Ma-environment, ma-stress kita diha. So, mao kana siya physical stress. Ang psychological ni ana, kanang usahay kanin sa mga tambal, nabitaw usahay nga makakuan di ay dunay effect sa ato ang panglawas psychologically ang tambal, no? Usahay sa kaning niang sa mga chemicals, no? Pero dili ra kay na siya, dili ra na siya as alarming as physical o spiritual. Kana spiritual, wala na gyud na gambala na gyud na nga murag layo na gyud kita sa Dios, no? So mao kana ang tulo ka mga causes sa depression, no? So ato kana hinahinayon karon pag sulbad unsa gyud kanang depression. Ang uban niini akong isulti kaninyo, ako ang personal experience, no? Ana ako din sa physical. Ang physical naglangkob kana nga kana bitaw mga tawo nga who keeps on dwelling on past pain. Kana bitaw doon na siya mga sakit nga may experiences in the past, nya dili siya ganahan nga muhawa diha. Dili siya ganahan nga muhawa diha. Muna giingon na tong add to cart. Add to cart. Yan ang yung gipalit, yang gi-consume, yang gipapuyo siyang kaugalingon. Mao kanang naa nga kanang naang dwelling in the past of past, kanang mga sins, past painful experiences, no? Inana wala lang niya gi-add to cart kundi iyag yung gipalit, iyag yung gi-consume, no? So ingon ana nagisgot mo tag add to cart, gwapo sa na siya nga term, add to cart, no? Doon naman ko video nga add to cart ka na mga kabuhi, mga nana. Anyway, so mao ka nang diha ana nga usapod ka na nga pamaagi nga nung ma-depress ang tawo, kana bitong doon na siya gustong kabuton pero di niya makabot, no? Doon na siya kabuton pero dili niya makabot. Ako pang mama, si kabot anang langit nga dili makabot. No, so nay mga tao nga inaana nga kinahanglan nga maako gyud ni inana og dili nila mahimo na depression dayon, no? So ang uban pud ni ana kanang stress o kanang physical exhaustion, kanang bitang exhaustion o kanang kapoy bitaw kaayo nga
mura bang ang iyang feeling na natugan na gyud siya sa tibuok kalibutan, kanang you and me against the world. No, inana nga mura bang bidatong na gyud ang kalibutan nga mura wala na siya dili siya capable to escape, no, or whatever, inana muna nga ma-depress. Ang spiritual mao kanang wala na siya communication sa kahitasan, wala na siya whatever, no, so ato kana hisgutan as we go along, no. So mao kana ang mga kuan sa depression characteristics o mga nganong ma-depress ang tawo, no. So mao kadto dunay mga pangandoy, dunay mga or naibog baka siya og binuhat nga ganahan siyang maiya, kana bang murag badly smitten nya dili maiya, mo din ang uban na ma-depress, gubog-gubog dayon. No, so ingon ana. And then ari kita sa characteristics unsa may ilhanan nga kana nga tawo na depressed. Well, ang una ni ana dili ganahan mag-take care siyang kaugalingon. Murag iyang pabayaan ang iyang kaugalingon. Mo alienate siyang kaugalingon gikan sa society, siya ra usa maniras kwarto, unsa diya magsigig hilak, magsigig mukmok, inana no. Dili na gani maligo, ang uban di na maligo, dili na manudlay, murag kay ang feeling niya ang kalibutan is against me, wala na gyud koy lami, mga inana, no? So, dili na maligo, dili manudlay, dili mukaon, walay lami, ika-istorya, may ulag, inana, balak ko diya mo, inana, no? Kanang inana, munang mga inistoryahan din og depressed, kibaw ko anak, inana ang gugo, inana ako, no? So, munang naa, pero kanang makaagi kong depression, kanang usay mag-self-pity ko, mag-self-pity, pero mawala ra gud po dayon, kana lang usahay po binaldita ba, pero kuan anak kanang ako lang ingnon nga kay balo ko unsaon pagkumbat ang depression, no, pero sa ubang tawo wala na sila kalibutan anak unsaon. So muna anak wala na lami dayon, murag ang paminaw niya ang kalibutan wala na lami, di na ko ganahan magpakabuhi, dili na ko ganahan mag-unsa pa diha. Muna nga ang resulta anang depression, bantayanan kayo na suicidal tendency. Basta ma-depress ang tao, bantayanan gina siya to the max because mo-attempt na og suicide, no? So muna yung mga inana nga tendency sa tao. So kinahanglan nga ug ma-depress ang tao, kinahanglan nga ang naglibot niya nga mga katawhan mo encourage gid kaniya, dili siya biyaan, mo words of encouragement ba so sa tawo nga na-depress, no? So mao kanang naa ang iyang mga characteristics, mura walay ugma, mura nawad-an siya motivation, wala na murag matulala, di na kay balong unsa iyang ginauna, na uban mingon nga taga mo, doon ay gusto mo patay na ako. Wa na, mura na kuan, no? Labi na ka, di man na mukaon, kanang depressed, dili ka na mukaon ng mataong na depressed. Muna nga, sakaan sa kabuhi. Pag sakas kabuhi, kibaw na takon sa epekto anang masakaan sa kabuhi. Mapas mo, bas gutom, no? Halaka diya ka, tralala, no? So, muna itong iterm diya ka ng matralala, no? Kadi naman ganan mukaon. Di na ganahan mo inom og tubig. Whatever, murag ang iya bahala na system, no? Bahala na. Gusto ko mamatay ko. So ingon ana, di na nato palabian kay no inana. So inana ng depression. So ako kining ika-relate dayon magisgot kitag depression, doon adayon ko'y tawo sa balaang kasulatan nga mahinumduman nako si Elijah. Si Elijah, katong prophet Elijah, na-depress gito siya. Kay feeling niya siya nalang naglihok sa tibuok kalibutan, siya nalang nagtuo sa Ginoo, siya nalang mo nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, wala na'y uban. Unya, gibukod pa siya ni Jezebel, o katong kuan kaayo, kanang maldita. So, midalagan siya sa bukid. Pag-uman dito, ingon din siya, patya na lang ko Ginoo kay muna ingon ang Ginoo nga
katulog. Mo ni unsa ni pagsulbad ang depression. Ang sa biblical spiritual realm, ang sa Ginoo na katulog. Pag human katulog, inom og tubig. Dayon pag human kaon. Pag human kaon, pakatulugon na sad og balik. Katulog Elijah. Pag human niya katulog, gipakaon na sad siya sa Ginoo. Pag human og pakaon, gipatulog na usab siya. Hantod nga naulian ang iya ang physical strength, no niya. Dunay encouragement ang Ginoo niya, giingnan siya nga ayaw pag-ingon ana kay duna pay 70,000 ka mga tawo nga wala muluhod anang Dios ni Jezebel, no? So ayaw pag-ingon ana nga ikaw ray naglihok daghan, no? So mo kadto ang encouragement ni Elijah gikan sa Ginoo. Mo na atong gisgutan karon ang spiritual kuana kahimtang sa tawo. So mao kadto gipakatulog siya. Pag humagkatulog, gipakaon. Pag humagkaon, gipakatulog. Pag humagtulog, kaon. Pag humagtulog, kaon. Muna no, kaon, tulog, kaon, tulog, kaon, tulog. So, muna na sa panahon sa akong pagka-depress, kay mubasa man po kong Biblia, mabuti akong gihimo. Magbasa ko sa Bible, magampo ko sa Ginoo, matulog, mukaon. Di ko mubiya kaon kay kuyaw man na skuan. Kiba ko na mo sa ko'y pasabot. So, I read my Bible, I pray, I eat, I sleep. And then, pag human ana, I read my Bible, I eat, I pray, I sleep. Mura na kong balik-balikon nga routine, no? Hangtod na, mibalik ang ako ang gana. Came to life again. Mikiat na usab ang inyo ang nanay. No? So, dili mo nung kunsang kiata. Kani bang aktibo ba, no? So maulian kita ni ana kung makikistorya lang kita sa Ginoo. Kung muduol kita sa Ginoo, mo istorya kita kaniya nga muni na kaingon Lord nganong na-depress ko. Tabangi ko Lord dayon ampo sa tanang klase sa lampuon. Dili lang ko ano. So ingon ana pag humana kaon ko, ngita jud kog bahaw sa kusina, magbahog kog kuan. Kalamay pula, muskubado, unsa na ako makita ang kaon siya ko, pag human, muna nanambok gini yung nanay. Pag human, matulog ko, pag human katulog, anak, di man ko katulog, kay mo ni, anak. Makatulog ta. Makatulog ta. Basa ko Bible, makatulog ko, kay kapuyon man mata, o binasa sa Bible, di, makatulog ko. Dayon, kaon na po, then mag-pray. Basa sa Bible, mag-pray, kaon, tulog. So, iyon ana, no? Ana ko pagkumbat ang depression. So I am sharing this to you aron og kinsay depressed diha. Sure, it's not the end of the world, no? Dili mo ta magpakuan ko ana nang suicidal ko ang tendency. No. That is kuan. Dili nga siya sakto nga sulbad sa problema, no? So mao kadto ang akong ika-share kaninyo may tungod sa depression. Dili na siya, pwede na to siya i-add to cart, pero dili na to ikinabuhi, dili na to i-consume, dili na to paliton ang depression. Ato nang iuli sa asa na siya gikan. Add to cart man na atong iuli dito. O di sana nato nakuha ang depression. And then muta kong ingon, dili na to i-consume, dili nato paliton, dili nato ikinabuhi ang depression, ang stress, ang anxiety, ang panic attack, dili ta diha. By to add to cart lang na, pero dili nato paliton, no? So mao kana na akong sharing may tungod sa depression, no? So I hope nga makatabang kini kanato sa mga tawo diha nga dunay problema niya na, or sa mga tawo nga dunay mga kahigalaan, mga paryente nga na depressed usab, no? So bye for now. Have a good and healthy day, everyone. Please like, comment, share, or muna diha. Kaluyan yung nanay aron dili ma-depress. Dili bitaw. Free will. If you like to like, appreciate it. Like. If you like to comment, appreciate it. You comment, no? So, ingon na lang. Free will, free choice.
kamo na'y bahala. In the long run, ang Ginoo mooy dunay final say. Mahitungod aning ako ang gibuhat karon nga mag-vlog. Salamat kayo ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye-bye. Love you all, guys.